What's up everyone? So here na pud mi sa among garden karon ni Dongski og ni Sharintoy. Paghay sa pleng. Mangwa din na siya diya og unod sa mais. Unya naglampas mi ni Dongski sa mais kay amo nang harbison among mais. Tirada dun. Buwang na day among mais mga jay. So amo na siyang harbison. Kagahapon nag-harvest mi dito sa unahan. Wala na mo nahuman kay tungod sa kaluwag ba. Tungod sa kaluwag, nagwa na day mi gamay mga jay, amo ra siyang gi-tryan ba. So karon amo siyang tiwason. Kubanira ninyo sa among pagkuan ganap for today's video kay murag medyo kaulano na siya mga jay. Magdali mi mga jay kay bumubundak na ang ulan. Awi na lawa ba? Adik sa lawa. Dito lang kayo mga jay, ilagay ko kayo dito mga jay kay parang madadali kami mga jay ba kay medyo bumubundak naman ang uwan. Baka masapnan pa kami sa uwan dito mga jay. Diyan lang kayo, panuorin lang niyo kami. Naman na dami og lampas mga jay, so mana na siya lampas di oh. So nalampas na namo tanan unya karon, ang among trabahon karon is mangwa na sad mi sa iyahang mga unod. Mga unod. Mangwa ta mga unod mga jay kay kasi mabukan tag lubidani impas kita jay. Ito dagan kalaya. Balhin tani di. Salangga. Ha? Salangga. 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 Galit lang ngari lang. Galit lagi salangga nang ipergi. Ito ba na sa lawa? Salangga. Sino din sa ko? Other than why 50 days of time to be like in senti blue. Ang nag-jacket. Huwag na resulta sa wala nag-jacket. You know that people hurt. People see. People kang. People say that. Hindi masigo na itong mais na ng sako be. Ha? Hindi na masigo itong mais na ng sako. People see. Tomorrow. They will be. Dali ba siguro yung nanay namin nata? Dali ba siguro yung nanay ba? Naman. Nanay yung narabihan. Hawan pa. Dito ba? Dito mo magbuka ng dua kabukuan. Nanay na pawan mo magbuka. Oh, dapat nga rin. Ito anak man ka. Magkasok ka man ka. Pero hawan, hindi mo amin noon. Kaya naguraw na rin sa importante nga. Naharabis na. Hindi na natin ang kanina ba? Sila ba? Kapag ako tingnan pa sa mga ito. Kaya pun. Lang tagak siya pula kung sulod. Ano naman, dasmat? Wala ka ano. Hindi ka na sa galingan sa bato dito na? Galingan ng bato ba? Kaya na sa atong kanda kung bawag sa manok ba da? Masukit na na. Luya, ito ang luray. Galing bukal eh. Galing bukal ba? Dito. Luya, yung bata. Sige ako. Yung bata. Ini yang langga ditahu kayak luya gini ya. Ini yang langga bata. Luya gini mulut. Bukan langga. Langga bata ditahu kayaknya. Lembut lang namanya bata. Yan ay kanan. Bata kayo lang daw yung lepek. Oh. Asal kali sa Charles. Let's nga natay na ako. Hintay mo kakuginin mo. Iyag. Ma. Napa ma? Napa isa ka tapok hero. 20 may tapok. Wala itong sako. Kabla kayo mamara.
Lala kayo mama, pagkapain mama, diren, di na ikot ang mais diren. Pagkapain ang lakor ko. Lala kayo. Humana din may mga jay, nagtiwas na lang na sila diya og sulod sa. Dito wa sila kay bawat kuno kay ko kay. Ni aga na tanong mo. Ipadwa na ako kasako niya. Ang amo ding mais kuno wala na kasi wala na sigo sa isa kasako. Ako na ding gihakot ang atong mga punuan sa mais sa daplin kay para hawan gid atong agi ba para diha magilamon na lang dayon ta diha ang kulang para ato na pud siya matanuman. Nga na ra mga jay. Mag-harvest ug human magtanom. Kung di ta magtanom wala man tay ma-harvest. Kinahanglan magtanom ta mga jay para natay ma-harvest. Susi tara ni sa kamutian. Nangamuti ko diri atong kuan. Naging simana. Nangamuti ko diri. Wala oy. Ako naglabot yung tundang diha tangtadi. Dagan na ba RET ra ba diri mga jay? Dagan RET. Mag-try tag nita tadi. Diunan ko diri sa RET mga jay datong naging simana mga jay nga nangamuti ko. Dagan kayo kinan-an sa RET. RBT. Uli na din ka? Oh. Magdaano pa man ko tiwa sa mais? Labi ta nalimot ko sa lubi. Among kuha nga mais oh. Gilokdo na ni Dongski. Oh. Maguna din na siya uli kay nana siya lakaw. Maguna dito siya uli mga jay kami dinhi sa mi sa banlag kay magtiwas mig tanom sa mais. Kaantag man ni guys. Nang tanom kog mais ka ganina wala na ko nahuman kay perting inita. Karon nato tiwason pag tanom. Kaantag man ni. Wala lagi color ako ah. Ang manay kay marag lami sa peanut. Da magami sa peanut da. Pilat ka lang ano. Ha? Pilat pa man. Gani marag lami sa peanut. Ay upaw. Oo kasi gan aman ni marag lami sa peanut. Oo. Ano man? Ang pilat yung maniman. Oh. Boy ta kani mong unggoy ah. Kani nga mais ako itiwas og tanom mga jay oh so gamay ra ni siya. Atong tanom muno nito nga mais gamay na lang kay nagtanom nako ganina. Nagtanom nako kaganina sa buntag. Wala lang nako nahuman kay perting inita akong gidiyaan. So karon ato siyang tiwason. Karon maghuman gyud mi ako maisan. Dili ko mga jay magtanom sa mais. Sa akong gitanuman sa mani sa una. Dili nga side oh. Nakatanom na dai ko diri ganina sa buntag. Karon ato siyang tiwason kay wa ko nahuman kaganina. Fast forward na ani mga jay nakauli na mi ani sa balay kay naman namig tanom sa mais unya diha ako na lang pud nang gibubo ang mais nga naa sa sako kaya ako na pud nang atimanon. Planuhan man gud namo mga jay namo na siyang himuon nga pinaki para pud na makakaon og pinaki mga jay ba nga gikan gyud sa among tanom. Sulti day kaayo mga jay kung maghimo kag binaki kay nga na mga jay o magkuha pa kag panit para imoy imong putusan sa imong binaki. Sudlan ka sa panit. Basta dito sa labas. Ay kanang sako. Okay. Mao na din itanan mais ang akong napanitan. Kunya napud tay mga mais diri nga akong gilain nga wala pa nin taon siya na kumpleto sa iyang mga ngipon mga jay. Murag tao di ay kay wala kumpleto sa ngipon unya mga panit ako din gisulod sa sako mga jay nya kaning nasa basket. Mao ni akong gamiton pagputo sa mais na akong kinidkid unya. Fast forward na taani wala ta na day magiuban pagkidkid nako sa mais kay natunong gid mga jay nga nag-brown out in town. Lami gani kayo dili na ipadayon paghimog binaki mga jay pero kay ganahan man tag kaog binaki so ako na laging gipadayon pagkidkid mga jay balag ngit-ngit kay istanan. Ani nga time naluto na din ni atong binaki unya ako na po din siyang gihaon. Guwapa gid kayo atong binaki mga jay liwat sa naghimo. Charis. Alas 2 pa rin sa kadlawon mga jay nagmata nako kay dili biya sayon magputo sa binaki mga jay no perti bayang kutihan. Murag gyapon naghimo kag suman ba. Nagmata din ako mga jay igo na lang ko nagputos kay ako naman na siyang gikid-kidaan kagabi. Ako lang din siyang gisulod sari para dili siya madaot so pagmata nako igo na lang ko nagtimpla din ako na lang po din siyang giputos. Ug diha kay medyo bugno naman na siya mga jay ako na lang po din na siyang gipilian sa mga gagmay ug dagko din na ay mga reject mga jay ba kay magtry tag baligyaan ni mga jay kung mahalin ba. Kay negosyante baya ta mga jay. Pero gamay ra pud ako ibaligyaan ni mga jay oy kay mukaon pud baya mi. Lami kay ni parisan og kape mga jay. Ikaduha na din ako nga luto kay ampil meron ako nga luto mga jay nagtry ra kog luto ba andin ako din gipanghatag sa musilingan ila ni ate basta igo ra gid namo siya gikaon mga jay. Perfect man ako og luto atong pilmero mga jay so karon nagluto gid kog utro para pud na makabaligya ko mga jay ba aron na ako'y piso pangpalit og asin kay maskig asin mga jay nagmahal na. Mao din ni tanan ang ako ibaligya kang binaki mga jay kaning naa sa Tupperware
Tupperware ako na ni siyang gipile unya akong gipangguntingan sa mga ikog-ikog unya ako pud ni siyang gitrapuhan. So mao na ni siya mga jay, ready na ni siya ang akong para baligya ang binaki. Ug mao ning nabilin mga jay para kaunon namo. So ubay-ubay pagid mga jay, mabusog pagid ani ang mga person. Bisan lang ning kape mga jay, pwede na gid dili ka magkaon og pamahaw kay mabusog naman ka aning binaki. Ug dire ko taman. Thank you for watching. Bye bye. God bless you all.